sa demoni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niya ang ilabi na makalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kenzie ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kenza ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, mamusil. Kamplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kamplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chololot, may angel nga charot. Ubos na direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa Chulula. Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Ako man kalugpat sa langit. Ay! Kalokos ko wakli! Si Chololot, may angel nga charot. O karon na kay kala sa lain na sagsupay ni katong sugilanon nga naguluhan. Si Chalalat, my angel, yan Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Diyos at Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginoo, salamat. Daghan kaing salamat nga wa mo kami pasagdi. Gidungog mo kami sa among mga pag-ampo. Ug hinaot nga pasayloon mo kami sa among mga sala. Unsay buot mo sa buta Jomong, anak, Barts, Kahit magkuha. Di na tanang mga di na kung gusto nga magludlod pa muna. Bingo! Bingo pasupin! Ang labay ko na! Ayo, Bingo! gabaan ka nung uy! Di kumutuwa ng inyong gingong gaba! anak, maluoy ka. Kung unsa may nahitabo sa imong pamilya, dawatan na lang, anak. Wa na tay mahimo pa. Anak, kayawin taon kasi lagi ang Ginoo. Wa tay katungod nga muhimo, anak, Jomong. Di siya makiya ngayon. Anong gapil ba niya pagkuha ka kong anak? Ang akong asawa. Kung sa may saan nila, kaya mag-apil pagkuha. Ako na lang dato'y nagkuha. Parts. Yam! Nagtamod ko sa mga sugo. Nagsimba mo ko niya. Pero ganun kaya magkuha kay ka na ko ang mga mahal ko sa kinabuhi. Ay mahamanita siya nga kung sa ko kamahal lang ako mga anak. Ganun kaya mag-apil pagkuha. Mga bata pagod sila. Upaslay-sa ka na mo. Pero nga naman, mamariyagi pa ako sa kong pagpagabutan. Sa kong pagkabatilumano siyang gusto, siyang mga sogo. Pero Pats, Sino na, subako na ganun. Di mo magkabasol ako kung ganun naingon ko ini. Kung gusto pa siyang mabalik akong pagtuon niya, ibalik niya ang akong pamilya. Ginoo ko. Unsaon ko naman lang kining bata. Madir, pasagdi lang una siya. Akong ipasalig ni mo, Madir. Mabalik ra siya sa kahayag. Mabalik ra ang iyang pagtuo sa atong Ginoo. inang first Jomong, ay. Di man gana siya maminaw kung sultihan. Kapila na ko na naman siya sultigod.
Amo ko na siya pasabton. Pero saong di man maminaw. Di ba, Parts Lupin? Parts! Parts Lupin! Hilom lang ko. Hanggaw man ka? Uy! Sakita na, Parts, oy! Dili may tabong muil na pagkuha ng inyong gilang, Ginoo. Wa sinahimos kong pamilya. Wa di tamangi nga maluwas ang akong mga anak. Iya hinong gitugutan nga mahitabo kini. Kung tinuod pa sa Ginoo ganong iya magkiling gitugot. Dili yung tanda itugot nga mahitabo kini sa akong mga anak kung sa akong asawa. Mga di mo maka-expect na ko nga magbinuutan pa ko. Sama ka na to. May inyong mailhan karon sa Chomong. Usa na kasalbahis. Usa na kahayop ko wa na giilan ni bisan kisa. Oh, mga tao dito ra. Duas lang kabog. Wa na istoro. Mayo kinakitaan ka mo. Kamu may humawasan karon sa akong kasuko. Ang akong kutsilyo. Si Chomong, may daong kutsilyo. Nanagan sila pagkikita na ko. Nagtuwa mong di tamo gukdun. Gukdun tamo. Arong pamuslutan ko ka na inyong kilid. Oh, nagduwagan ka. Kining usama akong siguro. Ng Maria, oy. Mga bino raman untay iyahang kalitan. Ako na human na lamang kong pangumpra. Siya wala pa gyud. Anhi man unta mi mag-abot din ng ay! Ang akong bag! Hala, gisnat sang ako ang akong bag yatong batig na wow! Ay! Tabang! Gisnat, sir! Tabang! Ay, salamat na ipulit ka nagdagantay ng ganit. Sir! Pulis, tabang, sir. Gisnat nga ako ang bag, sir. Sir, pulis yung tawon. Sir, pulis, tabang, sir. Gisnat ang akong bag, sir. Gugda tawon, sir. Gugda. Ang akong bag tawon, sir. Ay, dali, Dada, ako sa munaw na kong pusil kay Kisnas mula itong animal. Sa? Gisnat ang imo ang puset. Uy, animal, nagutasa. Gugna sa tubig. Kaya ikapoy ako. Gugna! Ay, pagkahanggaw yung pulis, ha? Ako hinuay pagkukuron sa pulis. Hanggaw yung kaayo, ay. Kanya hayrang gisnat sa busel. Ay, anaanas ng Maria? Oy, Sansay! Nali! Ato na ta! Paggali! Oy! Ano ba? Nang Maria! Ay, mano masab ka? Naunsa masab Ay. ka nga maurag? Hala? Ay, tana-tana, Sansay. Mamauli na ta kay Murag. Lain man gyud ang paminaw ko sa akong lawas. Kinaunsa man da ika ng Maria? Ay, ambot na unsa ko. Ay, nikalit man lang ni. Murag na nga hatol og may nga akong naong. Katul, gid kaayo. Ay, ayaw lamang ka nagkauta, oy, manang Maria, kay nasamad na ra ba, oh? Ha? Ay, dali. Manguli na tanang. Ato anang tambalan dito sa balay. Dali na lang, Maria. Hanggang na siya. Dagahan akong nakita nga may sakit na sila makalawasan. Sakit ya murag kitong.
Demoni. Pero kuwang pa. Kuwang pa. Uy, Char, ha? Gamar masagot ang imong ipahungaw nga hanging itom. Mo nang gamay kayong nasakit sa shobotitis. Pues, atong punaan aron mudaghan pa ang mga biktima sa shobotitis. Mangandam ko. Ops. Sa loob na akong butas. Ouch. Okay, sige. Sige. Pune pa. Pune. Demoni. Nia. Kakuyaw ni Erin utot sa demonyos. Bukan yung tinai agahon. Oy, makasakit pa ng imong bahog shobotitis. Ngano ni amata din sa may funeraria o funeraria? Klas na ba kayo ng funeraria? Demoni. Atong susihon kung pila na ang namatay sa sakit nga shobotitis. Shobotitis? Kay kutob sa makahanggap sa maong hanging itom. Siguradong mataptan siya sa sakit nga shobotitis. Shobotitis? Maong atong karuhon. Susihon nato dito sa sud kung anaa na ba'y gihaya dito nga namatay sa sakit nga shobotitis. Hay, dali manang Maria. Pahulay sa ngari sa sulod. Ako lang may pahimutang anang ato ang mga kinumpra. Dali manang. Hay, kinuo ko? Nang Maria? Yeah! Manang kang nilag na sa imo ang naong nang Maria, oy! Nang Maria! Kinuo ko manang. Nasaan man intawon ka ng nawong limo ka manang Maria? Naputos naman ka na sa hubag-hubag. Uy, dili naman kini ikaw ng Maria, oy. Sansay, tabang. Ha? Tabang ako. Lain kaayo ang paminaw ko sa akong lawas. Ay, siya lang may ako ang buhaton ani ng Maria, oy. Siya lang man tawon ko. Nakakita ka, Demoni. Daghan na kayong gipanghaya ug tungod sa kadaghan. Nagtapag na lang ang mga lungon. Hapit na lang magsikit. Dali agaw, dali. Ato tanawon karon sa dagway sa mga biktima sa shobotitis. Shobotitis. Manang, Mamanang ka karon og batsang magda ka diha. Mrs. Kining igunsa maninimong namatay. Ako ng mga manghodoy. Kining tulo. Udon. Kakita ka, Demoni. Tulo dayon. Epektibo kayong shobotitis. Alo, nahiwi ang naong ay... Mrs. Uy,
Hala. Nagngisi lagi na siya nga namatay. O sa mga namatay niya, mister? Ay, man, kanang usa. Ko ana, nalipay maguna siyang nakadaog sa loto. Unya gataki tungod sa kalipay, maunang nagngisi. Aw. Unsa di ay? Uy, hasta sila ginang ni Astong nga. Nagnisipod nga namatay. Nakadaog po na siya sa loto? Ay, maoy! Nalipay lang pod na siya kay masakiton maguna siya gastritis. Unya mi tumalog tambal. Naayo, mautong pwedeng lipaya kay nakalakaw na lagi siya. Ay. Iya yung giswayan paglakaw. Iya nang gisunod kanang sa komersyal bitaw. Nga pinaatras nga maglakaw. Sa ato pa nag-atras ang naglakaw. Oo, kay naayo naman. Nagngisi nga pinaatras paglakaw. Nya, wala. Wala siya makabantay nga naabot na dahil sa kasada. Nahuhog sa manhol. Patay? Unsa pa man dahil patay. Pero nalipay siya. Kay makalakaw na kuno siya. Maunang nagngisi nga gihaya. Nakitaan ang manhol. Ay, nakita na maunsa ba ko? Ay, gayang ga. Huglis manghol. Kaya, hasta po na gini ka to. Nag-isipod. Unsa ba sa gilipay niya? Nalipay siya nga namatay. Sama niya, ay! Ikaw ka nagmamatay, malipay ka ba? Bako kang. Nag-isip ang God. Ay, kining iya wagay ayo ning iyang pagkapataya ba pag iyang kamatayon. Tungod lang gud ni sa iyang Choy! Choy! Nga naman. Sige, papurma. Kakita lang na ay mukudak dayog ngisi. Dikilatan bitaw. Ngisi noon. Patay. Abi man yan kodak. Askang. Nalipay ka man na? Ay, ha? Nalipay ka? Ay, sagol kalipay. Ay, askang malasa di niya. Sige, Mrs. Mrs. Ariho sa me. Ha? Nganong nagtanaman mo? Umuot ka. Patidos mo. Ay, dili, oy. Ay, da. Nagsurbip, rami. Ha? Hasta patay na sorbet? Naamag ipang hatag nga. Noodles? Ay, ahakbian di, oy. Oy, mga tag me. Ha? Tulo gunang among patay, God. Patay na lang, ba? Nga naman? Namay among silingan. Himati yun. Ahakbian ni kalaki. Oy, ay, tagai, agang tagai. Sabi niya, ay! Di ko sabihan, ay! Hay, unsaon ko man lang ng anak ka, Chololot. Wana ko may bago ng saon ko na siya, Chololot. Ay, sagdi lang, Madir. Moabot rang panahon nga makaamgo na siya. Ayog kabalaka, dili na mo siya pasagdan. Pakigsultihan ko lang unya siya nga dili maayo ang iyang gihimo. Ako, Chololot, wan nagyud ko'y mahimo pa. Surrender na ko ang bata at Chololot. Kay kung ako ng pakigsultihan, masuko man dayon, madayog panghagis. Maay na lang gani kay napuggan pa siya ni Lupin ganina, kay kung wa pa Chololot. Labing siguro, pamukon na sad unta ni niyang santos nga ni as altar. Samrong Chololot, Madir? si Sansay man rong tinguga.
Maura magbalisa kaayo nga no magkana siya. Dali madir atong arion sansay. Basig maningil no ni kay nanguta na sa tingalis jumong dito. Sansay. Ngano man ka, Sansay? Nang mayang! Tabangin taon ko ng mayang! Kay sinang Maria! Oh, ngano mas Maria, Sansay? Nang Maria! Dalian ninyo palihog oy, chululot! Chululot, ikaw ragi makatabang kang nang Maria, chululot! Kingano man sansay? Naon sabdit ng Maria? Ay, ambot, huwag naunsa to siya. Dili naman may tsura ang iyang nawang. Unsa? Unsa dili na mahitsura? Ay, basta kay nausab na lagigyon. Sige na dahil yung chululot. Dali ang taon ninyo, oy! Kay Basig kung saan na nahitabo kang nang mayang. Ako na, Maria, diya. Asa maros ng Maria? Tuara dito sa ilaha. Sa karinderya niya. Sige na, chululot. Ako mo tuo magyug ko nga. Makamao kang manambal ba? Imo gutong kitambalan katong kiatake god. Nya naayo gud ayo nimo. Mao nga dali aing tawon chululot. Sige ha, kadyot mag-ilis ako. Pabuta lang ko. Sansay, Ginoo ko. Kay naunsa man di ay si Maria, Sansay. Ay balon lamang oy. Nagaburot-burot man ayang naong adto. Pag-abot yun namo sa balay bitaw ng mayang. Na! Wala na! Oh, maayo na di ay Sansay kay wa naman ka. Ay, wala na'y kabutangan sa hubag ba man na? Ha? Unsa, Sansay? Maulapag na wala ang nawong ni ng Maria. Pulos na lamang hubag. Gusto yun kaayo ang pagdagan sa hubag-hubag. Mura bitaw, incredible, ha? Kita na mo, magdilik ta. Basig dili na matabang ng Maria. Ay, kuan! Tana mo eh. Sansay. Tana, Sansay, mo kuyo ko. Ay, kadiyot lamang, kadiyot. Ngano man, Sansay? Sabay, siya lang may gawas ros kay alay ng mayang. Abo ang... Unya na oy. Masyaw ragigyo na ko na mo da. Tana mo. Dali mo ng mayang. Chululot, pagdali ka mo. Di ara dirisi ng Maria. Nang Maria! Manang Maria! Di anas chululot ay! Ugsi, nang mayang! Maria! Asa man ka, Maria? Asa mas ng Maria, Sansay? Ay! Dili naman to siya, oy! Dili man to mahimong mulakaw! Kay, dili naman ganito kapit makatindog! Manang! Manang Maria, oy! Manang!